Praise the Lord, magandang araw, mayong adlaw. Welcome to God's Vision TV. Nalang ko'y gustong i-share ninyo mga kaigsunan. Ikaw nga gusto maminaw ani, ayaw na sana i-scroll up or scroll down. Just take a few minutes just to listen these reminders. Nagtuo ko nga ang Ginoo na say mga mensahe alang nato, matag-usa nato. Posible ba nga kini mensahe nimo karon? Paminawa lang sa pipila ka minuto. Buot nang nako igsuon nga isgutan kining panghitabo karon sa Amerika, particularly sa California, sa Los Angeles City, and sa mga neighboring mga city nga apektado karon. Nakita na to makaigsunan ang makalilisang consuming fire, ang gitawag the wildfire, makaigsunan nga nag-consume sa mga nindot nga mga balay, nindot nga mga sakyanan, walay gipili makaigsunan. Og nasabta na to nga kini nga panghitabo usa ka mensahe sa Dios dili lamang sa Amerika, bisan sa tibok kalibutan. Sumala sa itong nakita sa nag-viral nga video mga igsunan during sa Gloves Award nga doon ay something provoking dito against God. Sa diyang MC mingon mga igsunan nga zero mention about God, the God of universe. So meaning if you talk about the God of universe, of course there's no other God of universe. There is only one God. That's something provoking kayo sa Ginoo makaigsunan nga labi na ang lugar o sa kasyudad nga imo pang gideklarar nga godless city. So meaning unrecognized ang Ginoo sa ilang maong lugar. So karon makaigsunan nakita nato nga nagparandam ang Ginoo tungod dagi kay gigugma man sa Ginoo ang tanan, gigugma man sa Ginoong tao. So gitugot sa Ginoong panghitabo aron nga masabtan sa mga tao nga naay Dios, dili godless city. So kato makaigsunan nga trahedya, mi ride on ang kaaway o gitugutan is Ginoo. Kay wala may laing muhimog distraction, is only the devil. Gitugot sa Ginoo. Ang kawatan nga maong yawa, mora may trabaho niya pagpatay, paglaglag, pagpangawat sa Juan 10 verse 10. So nakahimo og entry point ang kaaway makaigsunan sa diha makaigsunan nga may resulta og makalilisa nga trahedya. Og nakita na to makaigsunan na makalilisa nga kalayo. So ang tao nga nakakita, kita tanan nga nakakita makaigsunan, makarealize na there is God. Sa diya nga na-provoke ang Ginoo makaigsunan, nagparamdam ang Ginoo, gigamit niya ang maong trahedya, nahimo ning wake up call nganuman aron ang tao motawag sa Ginoo. Hopefully nga makuhaan og lesson ni gitugot sa Ginoo ni nga trahedya aron nga ma-realize sa mga tao nga there is God. So meaning dili godless city kini nga syudad makaigsunan sa Los Angeles, sa mga neighboring nga mga city, gi-allow ni sa Ginoo aron nga mahimong awakening or wake up call nga ang mga tao dapat makarecognize sa Ginoo. Ug nakita nato makaigsunan gibuhat na nila ang tanan aron lang gyud nga ma-stop ang kalayo, pero makaigsunan makalilisan ko kay hangin o gi-consume ang mga nindot nga mga balay, kutob sa mga nindot sa mga lugar, bisan ang mga simento gipang-abog makaigsunan, gi-consume yung mayo. Sama sa panahon sa Old Testament, sa diyang naikapungot ang Ginoo makaigsunan, pinagi siya mga lagad, the ball of fire nga mo-consume makaigsunan. Og ang Dios mo tubag og kalayo, ang Ginoo mo tubag like ni Elijah, gi-consume ang mga halad makaigsunan sa makalilisa nga kainit nga kalayo. So meaning makaigsunan kini nga panghitabo sa California, usa ka mensahe mahimo ning wake up call sa tanan nga masabtan nimo makaigsunan. You can joke the devil but you cannot joke with God. Dili nimo matiaw-tiawa ng Ginoo. You cannot mock God. So therefore I'd like to encourage everyone,
to prove that there is God. God is real. God is full of mercy and grace. But God, He is a God of justice. Kato makaigsunan, hustisya to sa Ginoo, aron nga mahimong pruiba nga naa na gid Dios. So inumduman nato nga kitang tanang gigugma sa Ginoo. Ang gusto lang sa Ginoo nga tao mo ilan niya. Kay kung ang tao gali di mo ilang Dios, na magparamdam yun ang Ginoo nimo. Sama na usahay sa nay mga tao nga mo testify nga kung wa sila nagbalatian di sila moduol sa Ginoo. Usahay ang balatian i-allow sa Ginoo aron ang tao mo tawag sa Ginoo. Mga problema, balatian o sa krisis sa kinabuhi, usahay i-allow sa Ginoo aron ang tao maalimadmad siya, makarealize siya nga naa day Ginoo, nga anda mo pasaylo, anda mo tubag sa mga pag-ampo, andam sa musulbad sa tanang klaseng problema. So ikaw karon na naminaw, wapo ko kabalo kung unsay imong problema ug suliran sa kinabuhi. Wapo ko nasayod og usab ka nga nasunugan karon. Pero ako mingon nimo, ang Ginoo nakakita sa atong kahimtang. Ang gusto ra gyud sa Ginoo nato nga mosalig ta niya, motawag ta niya, di ta ma-discourage, di nato i-blame ang Ginoo, but instead magpasalamat sa gihapon kita kay buhi pa ta. Ang tinuod nga panalangin sa tao kining kinabuhi, pasalamatan nato ang Ginoo nga gibuhi pa ta, gi-extensyonan pa ta aron kita makabalik niya, makapatuntag relasyon niya, makapangalagad ta, makapasaylo ta sa mga tao nakasala nato, o panahon pa nato makabuhat tag maayo, matarong kay maunay kabubuton sa Ginoo. Labaw sa tanan, ilhon nato si Jesus nga wa na laing dalan, siya lamang ang dalan aron makaadto ta samahan sa langit. Kay si Jesus mo'y nagbayad sa itong mga sala, kitang tanan di ta kabayad, apat si Kristo mo'y nagbayad. Diyon sa niya pagbayad, ang iyang sakripisyo maong iyang kinabuhi ang gihalad hantod sa kamatayon. Pero ang good news karon, kay si Jesus o nagpabiling patay, nabanhaw sa tulog adlaw og buhi sa sulay katapusan, og nagsaad siya nga mobalik. Ang pangutana karon, andam ba ka sa pagbalik sa Ginoo? Makaigsunan pangandam mitas buhi pa ta. Kung sa pagpangandam, pangalagad tas Ginoo, mga itag pasaylo sa atong makapakyasan, mupasaylo tas mga tao nakasala nato, higugmao na itong isig katao, buhaton na itong matarong sa mata sa Dios. O sa may itong kakulangon kapakyasan, ato nang itugyan sa Ginoo, mga itag kapakyasan, andam ang Ginoo mo pasaylo sa atong kapakyasan. Dalay ko ng Dios, ug maayong adlaw ka nato, o bye-bye, makaigsunan. Salamat.